So nga akong pangutana kabahin ning gitawag natong paghukom kay doon ako nakaila nga iglesia ni Kristo ningon siya nga ang kalag kuno sa tao nagpabilin gyapon dinhi bransok og mo inikabalik ni Kristo una pa kuno nga paghukman kay dinhi sa buhat 10:22 nga ang gipili sa Dios nga maghukom sa buhig sa mga patay si Kristo man badsok. Pasok pareho ko pagpatinaw nini kung unsa tinud badsok. Sa Ecclesiastes 12:7 na ingon nga igatudlo kini sa katawhan sukad paniadto kay kamatay sa tao ang iyang lawas biyaan siyang espiritu. Mga mabasa na to si Ecclesiastes 12:7. Manya sa 2 Corinto 5:8 nga sa Ches 2 Corinto kapitulo 5 verses 8 to 10. Ato ning ibawan nga kini atong lawas bayanan ra. Biyaan ra nila to. Inigbiya na to hukman tas ginutag sa taksa sumala sa itong nabuhat sa lawas. Mayo dautan. So kining duha ka teksto atong langkubon nga kining atong lawas bayanan biyaan ra. Ya pagahukman ang atong espiritu, atong kalag espiritu man. So gipadayag sa 9, gipadayag chapter 6 verses 9 to 10 the heaven is open. Naabli ang langit ug nakita ko ang mga kalag nga dinhi pa siya gipamatay. Sila to anas langit nagdaig sa Dios, nagpasalamat sa Dios ug nagampo alang sa mga buhi. So makita na to nga mga kalag nakita ni San Juan Evangelista. Spirit man ang kalag, di man na makita. Pero way makapugong sa Ginoo to manifest the souls with a visible aspect. Karon nga mahibaw nato kay sila tuwas langit. So mo na nga kining kamatay sa tao nga tong lawas biyaan na to nasa abug balik sa abug o matupang tasukmanan maangkon na to ang kinabuhing dayon og kalipay uban sa Dios kay doon na may particular judgment hukom tinagsa niya pagbalik niya suluban ng atong kalag ug bagong lawas resurrection dadon ang matarong lawas ug kalag dito sa bagong langit ang mga makasasala lawas na kalag mo to sa impyerno forever hangtod sa katapusan. So mo ni ang atong kining kasultis pangutana ni Brad Edwil mabanak no sa may tungod sa buhat Jes nga si Kristo man mo'y maghukom pero lagi gibasa na sa Juan 5:22 ang amahan dili mo hukom ang paghukom sa kalibutan gitugyan niya kanako. Na naman sa Salmo 58:11 nga nagingon nga ang Diyos maghukom. Mo na paghukom ni Kristo as God, kuyog sa niya nga amahan. Kuyog sa ng Espiritu Santo. Kay usa naman ang pagka-Diyos. Pero si Kristo, maugyo'y makita nga huwes. Matod pa sa kining Juan 5:22. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad Edwil mabanag kanang ingon nga bisan pagani karon ang lawas ni David naapas lumnganan. Ang lawas na tingali na pulpog nakuana na bukog na lang. Pero ang iyang espiritu ni David wa na sa kalibutan kay hukman ba dayon human sa kamatayon. Muna ang atong sumpay may tungod sa quotation about David nga it is impressed that the body of David still here with us, remains with us. Ang sabutan na iyang mga remains ng lawas nga nadugta na pero ang iyang espiritu gihalin na nga tos na kinabuhi.